Dininindig ko, imo kami gitawag, aron lang mabuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausap Malausap ka kanimo. Maayong gabi natong tanan. Gabisa. Karong adlaw ang simbahan nagpasidungog sa usa ka santo, Santo Tomas de Aquino, usa ka pari nga Dominikano nga gila usab nga doktor sa simbahan tungod sa iyahang mga paagi sa pagtuon sa pagtulunan ni Kristo. Daghan ang nadasig diha o napalawom ang pagtuo. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimod, isugidon ko. Sayod ka man, kinging alaw, misalig lamang sa kaayo mo. Watanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan na akong ipakalaog mo. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihimo mo si Santo Tomas nga bantugan tungod sa kadasig sayang tinguha sa pagkasantos ug sa kasibot sa pagtuon sa balaang pagtulunan. Itugot ka namo nga magtubo kami sa kaalam pinagi sayang gitudlo ug masantos kami diha sa pagsunod sayang gibuhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug haryoban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Apan ni adtong gabiuna gisultian si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Wala ako makapuyog balay sukad madala ko gikan sa Ehipto sa katawhan sa Israel hangtod karong adlawa. Nagbalhin-balhin ako pagpuyo diha sa mga tulda. Sa tanang dapit nga ako nag-uban sa katawhan sa Israel, nakasulti ba ako bisan usa na lang nga kapulong ngadto sa mga maghuhukom sa Israel nga akong gisugo sa pagbantay sa akong katawhan sa ang mga Israelita. Nagingon ba ako
nganong wa man ninyo ako buhatig balay nga sidro. Busa karon sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanang dapit sa imong giadtuan, ug gibuntog ko ang tanan mong kaaway, ug himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, ug papuyon ko sila didto aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas, ingon kaniadto. Sukad sa panahon nga nagtudlo akog mga maghuhukom alang sa akong katawhan, ug dili na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, ug inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug ligunon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod ug usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Higugmaon ko gihapon siya sa gugma kong walay paglubad, dili sama sa gibuhat ko kang Saul. Ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Gisulti kini ni Nathan kang David, sumala sa pananawon nga iyang nakita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tungod sa kahangturan, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. nausap ka nimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Ibayaw ikaw, O Ginoo. Usa ka higayon ni ana si Jesus nanudlo dito sa daplin sa lanaw sa Galilea. Ilabihang kadaghan sa mga tao nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Nagtudlo siya kanila sa daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Ini usa sa iyang gitudlo kanila. Pamati kamo. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Samtang nagsabod siya, may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan, ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon, ug tungod kay mabaw raman ang yuta niini, dali ra kining miturok. Apan sa dihang nainitan na kini pag-ayo sa adlaw, nalaos kini. Ug kay wala man makagamot pag-ayo, nalaya.
Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit. Unya mitubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa maayong yuta ug miturok, mitubo ug nanguhay. May nanguhay og tagkatluan, ang uban tagkanuman ug ang uban tagatos. Ug unya miingon si Jesus, kung duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Sa nag-inusara na si Jesus, si pila niya itong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya. Uban sa napulog duha katinunan, ug mihangyo kaniya paghatag sa katinawan ni adtong mga sambingay. Si Jesus mitubag, ipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian. Apan alang sa uban, ang kamatuoran gipadayag pinaagi sa mga sambingay aron bisan pa sila magtanaw, dili sila makakita. O bisan mamati sila, dili sila makasabot. Kay tingali unyag mamalik sila sa Dios ug pasayloon niya sila. Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba kamo makasabot sa sambingay? Nanunsaon man ninyo pagkasabot sa ubang sambingay? Ang gisabod sa magpupugas, mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang mensahe mahulog sa agianan. Kining mga tawhana makadungog nini, apan sa pagkadungog nila nini moabot si Satanas ug musakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang ubang tao sama sa mga binhi nga nahulog sa yutang batuon. Sa pagkadungog nila sa mensahe, mudawat dayon sila nini sa dakong kahinangok. Apan dili kini makagamot diha kanila. Busa dili sila mupadayon. Tungod niini, pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya sila dayon. Ang uban usab nga mga tao sama sa binhi nga gipugas sa dapit sa mga sampinit. Mao kini sila ang makadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka sa kinabuhi, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalain-laing matang sa pangandoy muaong ug mulumos sa mensahe. Busa dili sila makapamunga. Apan ang ubang mga tao sama sa mga binhi nga gipugas sa maayong yuta. Makadungog sila sa mensahe, mudawat niini og mamunga. Ang uban tagkatluan, ang uban tagkanuman, ug ang uban tagatos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang sambingay sa atong Ebanghelyo nga gibasa karong adlaw mga igsuon, usa sa mga maanindot nga sambingay ni Kristo. Ang sambingay gikuha kini sa kasinatian sa mga tao. Yadtong panahon na common experience sa mga tao ang kining pagpananom, pagpamugas. Apan aduna sila'y lahi nga style. Ilabay lang ang mga binhi o mga liso ngadto sa yuta. Ug ang mga yuta lain-lain nga klase. Doon na yuta nga bantok tungod kay biagian sa mga tao. Ado yuta nga batuon. Ado na yuta nga tunukon tungod sa mga sampinit. Apan ado na sa yuta nga tabunok, fertile land. Kung atong pamalandungan
kining maong mensahe nagpahimangno kini kanato ngang yuta sama kini sa ato ang kasing-kasing or ang atong kasing-kasing sama sa yuta sa sambingay. Mahimo nga ang atong kasing-kasing tungod sa kagahi na dili na makasulod ang mensahe sa Dios. Aduna say mga kasing-kasing nga batuon kaayo nga gamay ra ang yuta. Aduna say mga kasing-kasing nga tunokon puno sa sampinit, sa mga kabalaka o mga kahingawa, sa mga butang kalibutanon, apan adunay yuta nga tabunok diha sa ato ang kasing-kasing. Makaingon ko nga kining maong mga klase sa yuta anaa sa ato ang kasing-kasing. Magdepende lang kanato kung unsa nga klase sa yuta ang atong palambuon. I believe that there is what we call basic goodness in every person. Bisan unsa kadautan sa tao, anaa gayud ang kaayo. Niadtong pag-upako nga pari, unya kamong mga kaedad-edad na nako, makahinomdom nga kanang gihimong museum, provincial jail na kasauna. Nakasulod, gipasulod ko dito aron pagpakumpisal, mura sa kog na priso diha, tibuok adlaw. Kay dito magyud ko gisulod sa silda. Daghan kayo mga piniriso, mibati baya sa kog kahadlok. Ilabi na dihay usa ka tawo, usa ka piniriso, ug nga nag-short ra siya ang iyang lawas na puno sa tato. Sa una, kung doon na gani tato, kahadlokan na, ilho na nga kriminal kung doon na yung mga tato. Apan karon murag nahimo naman ning art na ang tato, no? Hasta mga babay doon na mga tato sa bukton o bisan ana sa liog. Pero sa una, kung makakita ta nga naay tato, ingon gyud ta nga kriminal o ikan ginis prisuhan. Sa dito ko sa sulod sa prisuhan, adunay tao na puno sa tato ang iyahang lawas. Nag-short man lang siya, miduol siya kanako, nahadlok ko niya tungod siyang gidakon o tungod sa tato nga akong nakita. Apan nawala ang akong kahadlok, kaya ang maong tao nagkurog siya nga nangumpisal, nangayog pasaylo sa Dios, nagmahinulsulon siya sa iyang mga nabuhat nga sala. Nakaingon ko nga there is basic goodness in every person, bisan pa man sa iyahang pagkamakasasala. Mga igsuon, atong palambuon ang tabunok nga yuta sa atong kasing-kasing. Ayaw palambua ang yuta nga gahi, ang yuta nga batuon, ang yuta nga tunokon diha sa atong kasing-kasing. Hinaot nga madasig kita sama sa gihimo ni Santo Tomas de Aquino ang iyang pagtuon sa pagtulunan ni Kristo, nakahatag kini og kadasig sa magtuon og teolohiya. Gani hangtod karon isunod gihapon ang pamaagi sa pagtuon ni Santo Tomas de Aquino sa pagtulunan ni Kristo. Kana bang makadasig kita sa uban?
diha ko'y nakaila nga inahan og anak. Ang maong anak, padlungon kayo. Sige lang siya inom panahon sa iyahang pagka-estudyante. Pagsara siya musulod sa klase. Dunay mga panahon mahagbong siya apan ang inahan wa gyud muhunong sa pagsuporta kaniya. Idasig gihapon siya sa pag-eskwela. Ug tuod man tungod sa pagdasig sa inahan, nakahuman gayud siya. Nakahuman siya sa kurso nga medical doctor. O nga sa dihang mi-take siya og board exam, siguro gyud hagbong dayon. Apan ang inahan, wa gyud muhunong sa pagsuporta sa iyang anak. Gisupipatake na po siya usab. Ang tingali niabot og ikanapulo kahigayon sa iyahang pag-take sa board exam sa medical doctor. O sa ikanapulo naman tingali kadto, nakapasar ang maong anak. Ang akong i-congratulate og una, ang inahan. Natungod sa inahan who did not give up her son, who continued to support her son, who believed that there is something good in her son, nahitabo ang maong kalampusan sa anak. Ug ang kalampusan sa anak, dakong kalipay sa inahan. Mga igsoon, ningon niini ang intensyon ni Kristo sa iyahang mga sambingay, maghatag unta kini kanato og kadasig, maghatag kanato og inspirasyon that there is goodness in every person. Atong developon, atong palambuon. Kay diha sa pagpalambo, mamunga kitag mga maayong bunga. Uban sa pangaliya ni Santo Tomas de Aquino, atong pangayoon sa Dios na magpabilin kita nga masaligon sa grasya sa Dios. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Si Kristo mao ang magpupuga sa binhi sa pulong sa Dios. Tubagon nato ang iyang buhat ug mag-ampo kita ngadto sa amahan diha sa pag-ingon, Dios nung magpupugas panalangini kami. Diyos nung Binhi sa imong pulong nga naglihok dinhi sa among kinabuhi. Dili unta kami malinga sa kahangawan ining kalibutana. Pinuon, aktibo kaming mga lagad aron mamunga kamig abundang ani. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.